nga makapamalandong sa pulong ining maong takna. Mo nga ang pulong sa Dios ato ni siyang huna-unaon nga mo ni siya magdala nato og comfort para sa kanang tanang mga adlaw aron dili ta magsigig kaguol tungod sa kamingaw, no? Nya ana ako'y usa ka verse nga pagabasahon nga mohatod nato panghuna-huna nga siguro gyud dili ingon nga magpanghuna-huna pata kabahin og mga kabalaka kung unsay plano sa Dios sa kinabuhi. Akong basahon ang Juan kapitulo 11 bersikulo 25. Si Jesus mismo mingsulti ini gyud nga pagkasulat. Dito atubangan ni Marta nga nabalaka sa iyang igsuon. Atong atuon diri sa Sibuano nga pagkasulti. Si Jesus mingon kaniya, ako mo ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang musalig kanako bisan siya mamatay, mabuhi siya. Ug ang tanan nga buhi ug musalig kanako dili na gayud mamatay. Naay pangutana diri. Mutuo ba ikaw niini? So si Marta may gipangutana niini. Pero ato ni siyang i-drive karon, ako ning ipangutana nato diri. Mutuo ba ta ini nga pagkasulti? Kining giingon nga si Jesus mo ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. So wala may dili mutuo ni Kristo, no? Diri nato. Unya, gawas nga mutuo tani nga siya mo ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi, mutuo punta nga si Kristo Dios, di ba? Okay, naa mong guyuban nga dili mutuo nga si Kristo Dios. So ato ra nang hubarog kadyot kanang punto nga si Kristo Dios, nganong si Kristo Dios kay kini lamang pagkasulti nga siya mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Pagingon nga siya ang kinabuhi, kinsa man ang naghatag og kinabuhi sa pag-umol sa tao, di ba ang Dios? So kay ang Dios mo'y naghatag sa kinabuhi sa pag-umol sa tao. Sa diha nga ang tao namatay tungod sa sala, kay matod pa sa Roma 5:12, pinaagi sa katao ang sala misulod sa kalibutan, ug pinaagi sa sala mikuyanap ang kamatayon. Kay ang tanan nakasala man, atong makita nga gusto sa Dios nga ang maong kahimtang nga patay mahimong makaangkon sa kinabuhi. Ug giklaim ni Ginoong Hesukristo dinhi nga siya ang kinabuhi. So ang Dios nga nakahatag og kinabuhi gikas pag-umol sa tao, maupod ang Dios nga maoy tag-iya sa kinabuhi nga nabanhaw gikan sa mga minatay nga si Ginoong Hesukristo. So kining maong panghitabo ang pagkabanhaw, tinuod gini siya nga mahitabo sa ulahi nga panahon. Dili lang kay ang pagkabanhaw ra ni Kristo moy atong nga masaksihan diha sa Biblia, kun dili ang pagkabanhaw pud unya sa mga minatay, no? Ug atong atuon ang Juan kapitulo 5 bersikulo 29, giingon diha nga adunay duha ka klase nga pagkabanhaw. Giingon diha nga managpanggula ang nagbuhat og maayo ngadto sa pagkabanhaw sa kinabuhin dayon, ug ang nagbuhat og daotan ngadto sa pagkabanhaw sa paghukom. So di na nato ikapangutana kung mayunta unsa mang klase unya sa kamatayon, kaning pagpamalandong sa pulong Ginoo para may nato ang mga buhi sa. Di na nato ipangutana kung unsa mang klase sa kamatayon, ay nasayod kita nga ang tanang tao pwede nga mabot sa punto nga mamatay. Pero ang ato nga ikapangutana unya diri sa tagsa-tagsa nato, unsa man nga klase sa pagkabanhaw ang masinatian unya nato sa ulahi nga panahon. So ulahi rat dili pa kita naka-experience sama niini ni Igsoong Pedro, pero di maginato malimod nga moabot nung ni nga panahon nato. So sa dili pa moabot nato ni nga panahon, unsa man nga klase sa pagkabanhaw ang gusto natong sination. Ang Juan 5:29 biningon na ay pagkabanhaw nga duha ra gyud pagkulagway, di ba? Na ay pagkabanhaw ngadto sa silot nga dayon ug na ay pagkabanhaw sa kinabuhi. So ang pangutana, unsa man kining pagkabanhaw nga uban sa kinabuhi?
Juan 3:16 unsa na giyon dia gigugma sa Dios ang kalibutan sa pagkaaging iyang giyatag iyang buktong anak aron bisan kinsang musalig kaniya dili malaglag kundi dili may kinabuhing dayon. Apan ang verse 18 diha sa John 3 atong makita nga matud pa ang musalig kaniya dili paghukman sa silot, apan ang dili musalig kaniya nahinukman na sa silot kay wala man siya mutuo sa ngalan sa bugtong anak sa Dios. So ang sikreto di ay sa usa ka tawo aron makaangkog kinabuhing dayon mao lang gyud ang pagtuo sa bugtong anak sa Dios. Roma 6:23, ang bayad sa sala mong kamatayon apan ang hatag nga walay bayad ang kinabuhing dayon nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Ang pagtuo ini nga mensahe nga nga naon sa siya, siya namatay, gilubong, nabanhaw sa ikatulo ka adlaw. Kining maong pagkabanhaw ni Ginoong Hesukristo maoy ligong timailhan nga anaa unyay pagkabanhaw sa mga minatay sa ulahi ng mga panahon. So naa may kapitulo ana sa Biblia sa Unang Korinto kapitulo 15, gitawag na siya og resurrection chapter. Muna ang punto sa Dios bisan sa iyang sinulat sa kanang Tesalonika, des Unang Tesalonika 4:18, kinahanglan nga dili ta magakaguol atong ikalipay kana siya nga saad sa Dios para sa ato nga kinabuhi, no? Posible nga mubati tag kaguol kamingaw ato agyud nga kanang handumon ang mga panghitabo nga wala na magapakiguban na ato ang minals kinabuhi. Apan kini siya sa sal saglit lang ni siya nga mga panahon. Ang tinuod kung aduna na ni Kristo kini nga maong atong igsuon si Pedro, kung aduna na ni si Kristo mabanhaw ni siya nga magapakiguban ra gihapon nato. So ang importante nga sa dili pata makaangkog kamatayon ang matagusan nato makabato na og relasyon ni Ginoong Hesukristo pinaagis pagtuo siya nga kamatayon paglubong og pagkabanhaw sa ikatulo ka adlaw, no? Dili gyud lain, wala gyud laing mga paagi, no? Kay ang uban may ngon silang basig pinaagi sa relihiyon or basig pinaagi sa kanang kwarta or mga maing binuhatan pagsunod sa kasuguan. Dili ningon si Ginoong Hesukristo sa Juan 14:6, ako ang dalan, ang kamatuoran, ang kinabuhi. Walay makaadto dito sa amahan gawas pinaagi nako. Nga nining ka buntagon, ako ara gyud nga ikapahinumdom sa matag usa nato nga ato gyud nga ang kunon ang kasiguruhan pinaagi sa tunga pagtuo diha ni Kristo nga maulamay sikreto sa kinabuhi nga dayon. So saligan gini siya nga maong mensahe kay sayang kaayo pag-abot sa kamatayon mauna ang giingong matod pa si Burhano no Ibibendisiti paghukom kuman ana wa na'y desisyon nga pwede pang himuon sa mga patay para ang kuno nila ang kinabuhing dayon uban kang Kristo. Kita ining maong lawasa, kining maong lawas nga pwede pa nga makadesisyon, no? Samtang pwede pa nga makadesisyon ang matag usa, desisyonan gyud ang pagsalig sa maong nga mensahe sa kasiguruhan. So kung ang panghinaot nga nakahatag ni siya og pagpalabas ang maong punto sa kinabuhi nga giplano sa Dios para nato, pinaagi ining maong okasyon ang 1 year nga sa mani hugkas mani, no? Hugkas sa ato ang igsoon Pedro Kabusog. Salamat sa mga pulong nga nag paligo nato.